Happy na dyan ang mga anniversary ni Mahalda. Excited na kayo po. Timing pa dyan. Sildo niya ron. Nasunod si Manang. Bonus na sad. Naku mo surprise para niya. Ayo! Naman. Dahil namin ka nagwanay? Pan? May nagwanay? Galing bahog-bahog? Nice. Uy, Nice. Uy, bay! no, Ayaw na yan? hindi ka diri lagi. Unsaan ba diri? Ikaw lang ako maganda eh. Taro mo ko diri oh. Oh, na yung balada? Happy Chatos balay na. Pabug na ta. Okay. Ba. May nanong kay. Ako bahog-bahog ka pa. Oo. Paano sa Hindi na. Lamig kayo. Ay, ako dito eh. Sa to kiss. Ano sila magkamay patay? Dugay ito ba pagkita Sa sa? taon na gid ba kung sa pandemic lagi. Duha na to igid. Matay. Yung video na ka. Minyo na. Ikaw. Ito pa ko eh. Minyo. Ah, sa hali mo. Tas balay na sul. Amay, asa ba ninyo? Ano? Dili. Taro. Ang ako rin. Sila ra na mo. Ako sila kita. Asa mo ito? Oh, sige. Una Diyo. na. Kana mo na. Okay lang, okay. Baby! Uy! Hoy, kita ka! Kita ka! Ba't? Abot ka diri! Abot ka diri! Kasi normal! Kinsa man ikawakan ni? So, di na ko higala sa una pa. Gisag pa ko. Alam niya ako kabahag-boy, gisag pa ko. Iba na, mate. Pa ka ba? Iba na, mate. Baka niya ako asawa pa eh. Ay, uy. Yung sa din mo na eh. Gisag pa ko, gisag pa. Pagsuod na ako. Gigagos ko, gigagos mo ko. Nge. Oh, sige, ako asawa ba eh. Ay, ma'am, may hubon. Pareha mo gumugi is Oh, good. parang t-shirt ay parang naman ko ang differential. Ang ako, Sorry kayo, sir ha. Sorry kayo, okay lang. sir. Ang akong pagbagbaho ba, nahog na wala eh. Sorry, sir. May ari siya kaya itong pa imnubugnaw ah. Pero, uhog ka rin. Ano na? Palit ice. Palit sa ice. Ito ka. Ika, upat na gini, pre. Oh, sige pre. Andam din rin ako pre, para ni mo pre. Kaya na to pre. Kaya pa. Siya talagang kita ko niya. maulit. Karoon pa kita nagkatagbo. Bahala ko alarma. Tungod kay gipainom ko yung magbog daw ako pag to ng surprise pero mas lamig yung pre. Ibot last na. Last na pre. Oh, last na Ako pre. pre. Matay. Ako pre, duty ko pre, pabahala na pre. Kampay coast na to. Gisus ka pre. Sige, sige. Oh, gisampa rin mga gigapos, gisampa ka. Bro, sige lang kay. Yung mga asawa, okay. No problem, binimos na lang ka. Basta mga asawa pagkaon na ito. Oh, dito pre. Gaon pre. Ikaw asa may masawa pre? Ulit tao ba ko pre? Ulitaw? Wala ko namin yung bagay. Hapit naman ka magsisinta pre. Ulitaw. Una, Hapit na ka magsisinta. sa sintang edad, pero atong pamarugo atong lawas si 40 anyos. Grabe. Siguro ba pre? Kaya ba pre? Wag di na kaya pre. Di na kaya pre. Bunga pre. Thank you. Paano? Lagot ko niyang migo eh. Love phone kami sa kong mahal.
Tayo na ko plan tungod, ani niya. Tagay diri. BTB, what's up? Here we go. BTB, lingaw. Pagkatok mula, huwag kang pasabog na. Pagkatawa problema, harun mawala. BTB, BTB.